Makigbagat akang Commander J. Balik ka dito sa karong adlaw. Yes. Ay pag dire ka sa langutan 1 2 3 go. Karong adlaw, makigbagat akang Commander J. Kay tuwa saya ang atong mapa nga tan-awon kay natay. Alelelelele. Kada pa eh. Kay dito na to malukit ang gold. Ay. Balik. 1 2 3 go. Si bus, kanang bulgos, bus. Kanang Ay, bul. pagkilo naman ra. Gimo no bakla ka. Hilom ra. Gold, bus. Gold. Gold plan. Gold. Dili gold. Gold. Tara, bus. Una na. Wah, ipek. Yara ang mapa nga dugay na nimong gipangita. Atong tan-awon. Kamera doon. Morning mapa nito. Nato ba? Asa Kani na di rin dana. Mao ni ang atong gisubayan karon. So, Mao na sa sa ato boss. pa pag-abot diri mutabok tawg sangi. Unya pag-abot ay wa man di sangi diri. Asa naman to nasa. Ay, palipat-lipat dira, bus. Kaya bato na, bus. Ato sila ambusan. Ah. Kaya nagduda ko nga di gito ihatag sa gold. Okay, bus. Nya saman. Bubot. Ato sila ang bus. Katawa na medyo. Okay, boss. Kaya akong pusil. Dugay na kayo nga kaboto. TikTok ko niya, boss. Ang TikTok ko niya, boss. Ano na, boss? Ka boss. Maayo maday mo tayo. Ingat mo dira. Kamu para pinuna. Tas nyo kamot. Magay ko kay go boss, sibi kay akong pusil boss. Oh, amin ang pusil mo. Ay. Boss de ha. Boss. Ikaw, tas mo kamot. Di ko kataas boss, nagapa ka boss. Ay katoo. Sabi ko. Ano boss. Kada bahala na. Tas mo kamot. Antanig kalo. Wa ba yung kapupusil? Tas ng kamot. Hiloson. Hiloson ba? Mura mga bata. Amin ang pusil mo. Di pwede. Ay di ihatag. Ay dito man tay. Saan patay naman sa. Gindol ko. Sige. Ya, untuk go. Oh, dami mo. Puhi pa dai ka. Wa ka kabaw nga isog ni. Oh. Pangag ka lagi. Action. Uy, buhi pa dai ka. Ay, baw ka nga kami isog diri. Kamu isog diri. Siyempre. Samantala namatay ang inyong commander. Commander lang namatay. Kami buhi pa. Oh! Nakalikay ko. Nakalikay ko. Nakalikay gapo ko. Ay, wala ko kalikay. Agay! Hamong-hamong.